gula siya oh. Yung okay na. Undangin na ang imong pagpamitima, ang isig kataw ayaw abusuha. Ihunong na ang imong pagkademonyo, ang maayo buhata. Undangin na ang pagkaabusado, ayaw pahimusli ang pagkamaayo. Kay kanang tanan nimong Daghan kay kung gitanom nga mga utanon. Daghan kay kung mga utanon nga gipang tanom dinhi. Nay gabi, nay sayuti, na pagi panakot. Ayo. Okay, may manang magkwanta kay kung nay to Lain lagi nimong kalamunggay la kay mura nagkaedad nimo nanay mga uban o gayelo-yelo gahi naman siguro ni kay tigulang naman niyo. Uy, Kit, bisa ingana na siya tiguang pero glutuon ni mo na, lami kay na ba? Lami pag yapon ni. Taas kay nag-vitamins ng kalamunggay. Oh. Bisa ingana at tiguang. La kanang basig de ko ni alaba gisugo pa kung nanay lang nga. Nahutdan mo sa panakot da mga sa sibuyas ug ahos ug laba. Ay, naay kwandong, naay panakot din eh. Naay kwan din eh. Tagaan ka panakot. Pilang pagpanakot. Pilang gyapon pa ngayon hatag magsulagod ron lami. Di lang nag-ilay man gining manghatag. Ay lala ka lang kuan bro ka lang. Kasi ni puspuro ni modela hutdan ni puspuro la. Na wala na bay puspuro ni ay no lighter. O sige okay na ako na iuli nila pagos ng lighter la. Salamat kay la ako na iuli la. Iuli gina nimo. Kay wa na may lighter ron. Salamat kay la. Ay, lala ka ng kamay la ka ng... Naman ba may sayuti di ala? Ato dito, to'y daghang kay sayuti dito ng umbitay, oh. Apila na lang na lahat kay isagol na mo ba? Isagol na mo. Sige, panguha dito. Lahat? Oo. Kumayo na lagi na ko la, salamat kayo. Sa pagdaghanong daghang kayo dito. Sugo mong nanay manggod. Oh, sige, adha lang dia, panguha lang dia. Salamat la. Kaayo gid kay nimo, Mat. Ang gatagon kay ka. Tana di ang ginuugatan na sa ato. Then ganahan ang Ginoo nga manghatag ta gid atong mga utan kay ang grasya bitaw ang ginato ipanghatag sa atong silingan. Aron makatilaw sa atong silingan. Ayo kay kanana ang daghan man pagbunga. La! Apila na lang nakugabi la. Pakuha na nila. Apil sili. Undangin na ang pagkaabusado, ayaw pahimusli ang pagkamaayo. Kay kanang tanan nimong gipangbuhat, mubalik ra na nimo. Ikaw manggitagol kay ka. May man kita manghatag sa atong grasya. Nang giapila na kung tanglad la okay nakita na ko jud daghan imong tanglad la ba akong giapila tanglad la. Oh, sige na dong. Sige na nga apilan nimo. Salamat kay nila, salamat nila pro. La, nakita po kog lubi ni Mud nila, daghan kay imong lubi pud la. Kadaghan ba sa kaayo sa gipangayo? Panguha lang dito dong. Mangayo kog lubi lagi ang may gata laha, may gata. Sige lang, sige panguha dito dong. Dugangin na pang sige ato. Salamat nila. Di kay kayo magswa, ngayon di kay ka Na, Unang abuton kay ka sa imong pagkamangyatagon, ang grasya gud gaabot kanimo. na angay gid kita manghatag mas kay. Angay kita manghatag sa silingan og mga utan, mga kuan, angay ginato nga tagaan ato sila. Mad, karon bitaw mas angay gid nga ang atong tanom, ato gyud bunyagan kay aron gyud mabuhi ba kay kung mangunod natay makapanghatag tag silingan. Salamat nila. Hoy! Hoy! Unong sa naman ka? Nga, imo naman ang gikupras! Gata ka mong tatoy mong gikuha! Pero giapilan ka ng ibunong! Ihunot ang lubi! Ay, ang lubi! Niya ba? Niya pa kulang mo ka na, ha? Oh, niya! Oh, kada! Apila! Apila na! Kada! Oh, niya pa gyud! Ay, salamat ka laha. Oh, niya pa! Oh, dala na ito dito! Ano magdadala dito? Sige! Niya pa gyud, ha? Aron kumpleto! Ipang-sukot na! Huwag guro! Ini kan kalung dapat dah ulit lagi ko anya man ang hatag kita hatag emang gihataman man ka ay manipuspusan way may mabalos nimo dili na ni mag kataas akong sugay sa English kata gidaghan niya angay dili dili man di angay man dili man maayo ya mad kawat naman eh